Niining takna atong pangayoon ang kahom sa Espiritu aron sabtan nato. Magamputa. Ginoo among gipangayo ang dagaya nga kaalam sa balang Espiritu o Dios nga mo'y mo pasantop kanamo sa imong mensahe karon. Tudloy kami o Dios nga among matuhog ang mga bulawanong pulong nga mo'y makapadasig sa among pag-alagad ug nga sa diha nga magatuon kami karon sa ngalan sa imong anak sa Ginoong Hesus. Mas mununot ang among relasyon diha kaniya. Mas malipayon kami nga puno sa paglaom mga bahulat sa kadahong pagbalik. Panalangin ni kami sa ngalan ni Ginoong Hesus nga manluwas. Amen. Ay lamog sigtan-aw sa orasan kay mga Adventist mang mo. Abot pasabot Adventist nagahulat sa kadahong pagbalik sa Ginoo. So kinaiyan nato maghulat bisag dugay. Mag-uol pug ko sa uban nato mga kaigsunan kay labi na mo adto mo sa ubang iglesia. Mag-uol pug ko sila kay ang ilang hulaton permi kano sa mahuman ng wali. Dili na mo'y kinaiya sa badista. Kay pila na guni katoy, gini sa pa mo balik, kung matan reklamo. Ang wali nga, mulapas lang gani ko sa kauras, wala na, bagot-bot na makigsunan. So, di lang buta, di lang tamatingala kay sa dihang migawas ang mga Israelinon sa Exodus. Diha po yung mga sa badista nagban-uban nga reklamador. Ito karong mensahe na sentro sa Daniel 9:24 ngantos 27. Og ang title sa atong sermon is The Messiah. Ang English, Messiah. Ang Mesiyas. Unsa may kahulugan anang Mesiyas? Ang Mesiyas gikan kana siya sa Griego nga pinulungan, no, gisuwat siya sa Hebro, ang uban Aramaic nga gamay. Pero ang Mesiyas gikan sa pulong gitranslate sa Septuagint kanang Griego nga Biblia nga Christos. Kanang Christos, mao na siya ang gigikanan sa pulong sa English ng Christ. Transliteration. O i-translate nimo sa Bisaya, Christ meaning dinihog. Dinihugan. Oh. Muna nga Jesus Christ, mao ang manluluwas, Jesus, nga Mesiyas o kung dinihugan. Kay Christos man na siya gikan, no? So ang meaning nga ng pasabot ng Mesiyas, mao kana siya ang ginahulat sa mga katawhan sa unang panahon nga gisaad sa Daniel 9. Nga gisaad sa Daniel 9. Kung inyong nabantayan, ang background sa Daniel 9, sumpay siya sa Daniel 8. Ang Daniel 8 nagisgot og taas-taas nga tagna, unsa tong tagna? Daniel 8:14 nagisgot sulod sa 2,300 ka mga adlaw o kon mga tuig pagahinluan ang sanktuaryo. Okay. Nay nangutan na sa pag-istorya sa mga anghel, kanus sa mana? Mahitabo, kanus ang magsugod ug asa na padong, kanus ang katumanan anang tagnaa. Murag ang tibuok nga kapitulo sa Daniel 9 mao itubag sa pangutana sa Daniel 8. Kanus ang magsugod ang Daniel ang 2,300. So ang Daniel 9 mao itubag sa Daniel 8 nga pangutana. Sunod, ang Daniel usa ka libro sa pinadayag nga naghisgot og mga simbolo. Una ang simbolo kang Nabucodonosor, katong mga bulawan, mga sanlapi. Sunod, tumbaga, ang diri puthaw nga sagol ang yutang kolonon. Unya ang bato nga mihampak nga sinapsap nga way kamot. So, simbolo, usa ka libro sa simbolo. Nagsimbolo kadto sa mga latid sa gingarian sa katuigan. Unya, gisundan sa Daniel City sa simbolo na usab sa mga mananap. Dunay leon, sunod. Dunay oso, sunod. Dunay leopardo, sunod. Dunay mapintas nga mananap nga di gyud ma-describe nga nagsimbolo usab sa Roma. Nya day mga sungay, nya day nitubos sungay nga mao ang papa sumala sa atong nabatian. Mga simbolo ang Daniel. Pero pag abot sa Daniel 8, hilabi na sa Daniel 9 nga mo'y gikuhaan nato sa atong teksto, wala naghisgot og simbolo. Unsa na may gisgutan? Naghisgot na siya og panahon. Panahon ang gisgutan. Okay? Tungod kay propesiya man, ang panahon do na po'y meaning. Ang atong gibasihan sa propesiya na makita sa Ezekiel 4:6 nga sa tagna ang usa ka adlaw, usa ka tuig. Okay, nakuha ninyo? Sa Daniel 8:14 dunay 2,300 ka mga adlaw
Unya, pagahinluan ng sanktuaryo. Bot pasabot, doon ay 2,300 ka mga tuig. The longest prophecy in the Bible. Pinakataas nga tagna sa Bible. O ang nakatuhog ni kita ra gyud. Ang uban nagpataka na lang yun na silang kwenta ng 2,300 ka mga gabi o mga adlaw. Pero sa ato, doon natin prinsipyo, sumala si Ezekiel 4:6, doon ay gitagna 2,300 ka mga tuig o gikwinta nato. Tungod kay ang Daniel 9 mao may tubag sa pagsugod sa Daniel 8 sa 2,300. Dalon mo nako sa outline sa Daniel 9. Ang outline sa Daniel 9 mao ni si Daniel 9:1-14 nagsugid sa iyang mga sala. Dayon pagka Daniel 9:15-19 iyang nangalia siya sa Ginoo mahitungod sa mga katawhan nga tuwa sa Jerusalem. Kay at this time ang Jerusalem nagunob, di ba? Nagunob. Unya nagpadala sila dito panahon ni Esdras nga tukuron ang Jerusalem. Ni Jerubabel tukuron Jerusalem pero wa pa gyud matukod. Muna iyang pagampo nangalia siya nga unta Ginoo ang mga katawhan nimo mahibalik na. Unya, sa Daniel 9:20-23, ang tubag sa pag-ampo ni Daniel. Unya, ang ikaupat, mao ang pinadayag sa iya sa manulunda nga si Gabriel. So, kayo mo makita, ang naghatag sa iya o meaning kahulugan sa mga gipadayag, mao ang anghel nga si Gabriel. Makita ka na sa atong teksto sa Daniel 9:24-27, ang pagpadayag ngadto kang Daniel kung kanus magsugod ang 2,300 ka mga tuig. Mao ang tagna sa 70 ka semana. Kung sa may Bisaya ng 70. 70, no? 70 week prophecy. 70. English na. Ang Bisaya na. 70 niyo man mura man na siya og Spanish. Kapituan semana. Kung imong tanawon, 70 weeks. Pila ra na ka kuan? Usa ra na ka tuig kapin. Kay ang usa ka tuig na may 54 ka semana. Usa ra ka tuig kapin. Apan gipadayag sumala sa outline sa Daniel 9, mao ni siya ang sinugdanan sa mas taas pa nga propesiya nga maong 2,300 ka mga tuig. So kung mao na siyang sinugdanan, ang 24 nga gibasa ganina naghisgot siya og determine upon thy people. Kanang but pasabot determine, gitagal sa imong mga katawan. So, ang 70 ka mga semana sa tagna, gitagna ng daan sa panahon ni Daniel, gitagal alang sa mga Hudiyo. But pasabot, anong gitagal? Dili nga mawadan silang kalawasan. Kung dili, gitagal, sumala sa plano sa Dios sa paghinlo sa sanktuaryo, nga ang kaluwasan, dili lang di ay para sa mga Hudiyo. Kaysa Tito 2:11 nagsulti man nga ang kaluwasan ang grasya midangat sa tanang tao, Hudiyo ka man, Pilipino o Amerikano. Humani ana nga 70 weeks matudpad sa tagna, dunay mga hitabo ug mo na atong tun-an karon. Remember nga sa panahon nga si Daniel nagtagna, mao usab ang pagkagunob sa Babylonia. Sa wapa si Daniel nagtagna nini, ang paglaom sa mga Hudiyo kanus aman sila mahibalik. Kay nabihag man sila gikan sa Jerusalem padulong sa Babylonia. Ang tagna ni Jeremias nga mabihag ang katawhan sa Dios sa 70 ka tuig, lahi na siya. Wa pa sila magawas gikan sa Babylonia, gitagna na ni Jeremias nga 70 gyud ka tuig mo mabihag sa Babylonia. Pero pag abot ni Darius the Mede, ang hari nga mabasa diya sa Daniel, og pinaagi kang haring Ciro, kailan mong Ciro? Sa Biblia ba, sa Ciro, nga mao'y nilusob dito sa Babylonia nga walay away, tungod kay nablihan ang mga gangaan, maong panahona na natapos ang pagkabihag sa mga Hudiyo, kay si Cyrus o si Ciro, mao'y naghatag, pinaagi kang Artaxerxes Longimanus I, og pagtugot nga pabaliko na gyud fully ang mga Hudiyo nga magdumala sa ilang nasod Jerusalem. So ang nahitabo mga igsoon, sa panahon nga si Daniel nakabatian ni nga kuan, mausab ang katapusan nga ang mga Hudiyo manguli na balik ngadto. Nahumana ang tagna ni Jeremias. Pero samtang nanguli na ang mga katawhan balik ngadto sa Jerusalem, kay nakatukod na sila mga rebuild na nila ang Jerusalem, ni anusab ni bagong tagna nga taas-taas gyud ni nga tagna. Kila 70 weeks. Ang pulong 70
pareho na siya sa 7 times 7, 7 of 7s. Nagkalugan ka na og walay katapusan o kung taas-taas. So ang 70-week prophecy taas-taas gyud nga tagna sa mga Hudiyo sa panahon ni Daniel. Wa gyud sila kasabot atong panahon na unsay meaning ani. Now karon mga igsoon, nakinumdum mo nga kapila daw ta mo pasaylo sa tao unsa ingon ni Ginoong Hesus? Unsa may ibot pasabotan na? Kadiyot ra ba na? Hataas na. Hangtod nga makapasaylo ka pa, buhi ka pa. Mao usab kini. Taas-taas gyud ni dili lang ni nga usara ni katuig. Kay ang meaning niya ni sa 70 ka semana times 7 kay na may 7 ka adlaw sa usa ka semana, pila? 49. Nya kay 70 man 490 days. Unya sa tagna ang 490 days pila ka tuig? 490 years. Tungod kay ang atong topic sa sermon Misaya raman. Mora gyud nay atong tagano pagtagad ang Mesiyas. No, ang Mesiyas gitag na din ha nga by the way, ang pulong din ha sa Daniel 9:24 nga dunay 70 ka semana nga gitagal sa iyang mga katawhan. Ang pulong gitagal nagkahulugan kana siya og kasak sa Hebro, kasak. Gitagaan, di ba, 2,300 days. Ang 70 ka semana kutobra diha. Matod pa sa teksto, Daniel 9:24, ang 70 ka semana mo'y gitagal. Gitagal sa mga katawhan sa Dios. Bot pasabot ang gitagal, di ba? Kaning 70 ka semana, gitagal, gihatagan, giputol. Kay giputol siya, tingnan man, sumpay siya sa dako nga tagna. So mo ni ang pagsugod aning dako nga tagna. Gitagal. Kung imong tanawon, basahon nimo ang Daniel 9:24, sulti dito og tulo ka mao kini ang gitagal sa mga katawhan sa Dios aron sila makakat-on kung unsa ang plano sa Dios sa kaluwasan. Og Daniel 9:25 nagsulti dito nga the decree ang sugo sa pag-rebuild sa Jerusalem diadtong 457 BC mao ang pagsugod sa pagkwenta sa 70 ka semana. So kung tan-awon nimo ang 70 ka semana mo ni 7 days, 1 week, 7 week plus 62 week equals pila ka week? 69 weeks. Plus last week sa Daniel 9:27 pila tanan? 70 weeks. So gikan sa 457 BC mo kwenta ka og 483 kay 69 times 7, 483. Pila man? Moabot ka dito sa AD 27. I-plus lang nimo ang 0 AD, kaya may 0 AD, diretso ka sa 1. So 457 BC, paubos, padung sa 1 AD, mukwenta ka 483 years, moabot ka sa AD 27. Nanay Biblia diha, paleho og basa sa Daniel 9:25. Usa ang duit ang sabta kapag mula sa sugo, sa pagbayuli, o sa pagtukod sa Jerusalem. Oh, sabta daw sa pagtukod 457 sugo ni Artaxerxes. Sunod. Ang prinsipe mapito ka semana o kanuman o duha ka semana. Okay. Ang prinsipe sa lain nga translation sa Bible sa King James, the Messiah, the Prince. Mo na atong sermon karon. Ang Mesiyas, ang prinsipe, unsa gani? Sunod. Tagaan og Prinsipe mapito ka semana o kanuman o duha ka semana. oh, Puron kini pito ka semana og kanuman og duha ka semana. Sunod, tukoro ng puron pag-usab uban sa dalan ug ang puta bisan sa masamok oh. mga panahon. Bisan sa masamok nga kuan kay lisod kayong political pag transition sa Babylonian Empire ug sa Medo-Persian Empire matukod gyapon. Natukod yun nila within this period. Sunod. Kung sa tapos sa kanuman ug duha Human sa kanuman og duha ka semana. Human. ang Mesiyas pagpatyon Ang Mesiyas pagapatyon. Sunod. ug siya walay bisan unsa ug ang katawhan sa labing laing prinsipe na Walay bisan unsa. Atong sabto na. Kay pagkalaom ni nga teksto ang kaninga passage mo igsoon. Bi kung ako jung di ta mahuman. Kanang pulo nga wala gyud siya sa to, walay bisan unsa natin. Murabag ka ng karniro nga gidaa dito sa taralan, gitaral. Nga wa gyud mo laban niya ba. Mao na ang iyang kamatayon. Gipapasan og cross, wa gyud mo laban niya, gidusla ko gyud. Sunod. ug ang katawhan sa laing prinsipe Ang katawhan sa laing prinsipe, dili na si Kristo. Sunod. tungha Mutungha. ang anha maoy muba sa syudad Okay. Mo'y muguba sa syudad. anan Dalanganay.
kanilang. Si Ginoong Hesus mao ang prinsipe nga galag Mesiyas. Pero matod pa sa tagna, doon ay mga katawhan nga moabot sa laing prinsipe. Kinsa man ang laing prinsipe nga moabot nga muguba sa unsa? Sa balaang puluyanan nga mao ang templo. Mao kadto ang mga katawhan, mga sundalo nga samtang nagwali si Ginoong Hesus, nagwarning siya sa mga katawhan sa Mateo 24 nga kung makita na ninyo ang mga kasundaluhan mupalibot na sa Jerusalem, kung sa giingon si Ginoong Hesus, kalagyo kamo ngadto sa kabukiran kay hapit na ang unsa, ang pagtuman sa kasulatan, pagsilot. So unsa nitabo? Kadto day mga sundalo mao to ang mga Romanon nga mga sundalo nga ming adto didto sa Jerusalem. Aron gunobon ang Jerusalem og ang prinsipe dito mao ang anak sa emperor sa Roma nga si Titus nga mo'y nangulo. Nakuha? Okay? Sunod. Ug ang katapusan niya na may uban sa baha. Oh, murag baha gyud na kay grabe gyud tong pamatay nila. Sunod. Ug bisan angtod sa katapusan may gubat. Puros gyud gubat. Sunod. Ug ang mga pagpanlumpag gitagal nga daan. Sunod. Ang kani nga paglumpag, pagguba gitagal na nahitabo na ditong AD 70, lapas padre. 34 man eh. Kay gikan pa ngadto sa katapusan puros gubat. Okay, ako na explain niya. Sunod. Ug siya nagapamatuod sa likon nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Okay? Siya nagpaligon, nagpamatuod uban sa daghan sulod sa Semana. katapusan semana, sa usa ka semana. Ngadto sa daghan, kay ngano man gihatag na sa dili lang sa Hudiyo, kundi ngadto pod sa uban ang kaluwasan. Sunod. Ug sa tunga-tunga Og sa tunga-tunga sa sa semana, semana, katapusan pito ka tuig, iyang pahunungon paghalad ang paghalad, ang halad sa mga nga kalanon. iyang gipahunong ang mga paghalad-halad sa dihang namatay si Ginoong Hesus sa Mateo, sa dihang gipahunong napikas ang tabil sa templo. But pasabot, gipahunong na ni Ginoong Hesus sa tunga-tunga sa semana kay unsa may nahitabo. Padayon. Ug ibabaw sa mga pako sa madulong tanan muanhi ang magalumpag. Ug bisan angtod sa pagtibawas. Ug kana sanglit natagal na ang kaligutgot igabugo sa ibabaw sa lumpag. 27. Nagingon ang tagna, primero, ang Mesiyas, muabot, ingon nga prinsipe. Ang in English ana, the Messiah, the ruler. Kay sa panahon nila ni Daniel, ang mga Hudiyo, nangandoy gayud sila og Mesiyas, tungod kay giapi sila sa mga nasod. Ang katumanan nini, nga ang Mesiyas, sumala sa gitagna, nga usa ka prinsipe, muabot, og naabot siya somewhere din hidapita, muabot ang Mesiyas, no? Unya, pagadihugan ang Mesiyas, human sa 62 weeks, 69 tanan, pagadihugan siya, unsa may tabo? Unsa may tabo siyang pagdihog, datong AD 27, si Ginoong Hesus, gibautismuhan. Basa daw ang 24. Unsa tuyo aning 70 weeks. Oh, Kapituan ka semana magitagal ibabaw sa mga katawhan. gitagal. So si tuyo Sa mako ug sa imong balaang syudad sa balang syudad, sunod, sa paghuman sa kalapasan paghuman sa kalapasan, ug sa pagkatapos sa mga sala pagtapos mga sala, ug sa paghimo sa pagpasiguli paghimo sa pagpasiguli, alang sa kasalanan alang sa kasalanan, ug sa pagpasulod sa walay katapusan pagpasunod sa way katapusan, pagkamatarong. Tandayan na yung pagkamatarong. ug sa pagpamatuod sa Aon panan-awon og tagna. ug sa panakna Sunod, ug pagdihog sa laping balaan pagdihog sa balaan, Ginoong Hesus. Ang tuyo di ay nganong gihatag ni nga tagna mga igsoon aron sa pagwala sa kasalanan. Aron sa paghatag sa pagkamatarong. Ang pag-abot dai sa Mesiyas nga prinsipe mao ang paghatag nga ma-erase ang kasalanan. Nahibalo mo kung anong gibihag sila sa Babylonia at that time?
Gibihag sila sa Babylonia tungod kay ang mga katawhan sa Dios mga malinapason sa sugo o sa ilang pakigsaad sa Dios. Mao na nga ang gihandom nila nga dunay Mesiyas kay mao'y mo unsa muhatag sa pagkamatarong. Sa dihang nadihugan, ang pulong pagdihog mao ang pagbubo para sa ni Samuel gibubuan. Ang pulong pagdihog ni Ginoong Hesus mao ang iyang pagbautismo dito sa tubig sa Jordan nga giduhugan siya sa balang espiritu. Mao nagsugod ang iyang pagministeryo sa katapusan dinhi ning dapita pagministeryo niya di sa yuta. Now, unsa may iyang sulti sa dihang miingon si Juan Bautista kay nagdangarang siya magpabautismo. Miingon si Juan Bautista, ayaw, ako ang dapat nimong bautismuhan kay ikaw ang manluluwas. Unsa may sulti ni Ginoong Hesus? Tuguti lamang kini, ano daw? Karon, kaya nga naman, aron, sulundan sa tanang pagkamatarong. Ang pag-abot di ay sa Mesiyas, niining panahona, igo gayud sumala sa tagna. Aron mahimong example siya, sumbanan, nga ang tanang katawhan sa Dios nga buhi, gikan din ngadto padulo ngadto, magkinabuhi diha sa pagkamatarong. Kaya ang mga katawhan diri padung wala nagkinabuhi sa pagkamatarong, munang gibihag sila ngadto sa laing nasod. Ang pag-abot ni Ginoong Hesus naghatag og warning. Pero sa tunga-tunga sa simana sa gibasa ganina, sa may tunga-tunga sa usa ka simana. So, ihap ka og 3 and a half, ihap kag 3 and a half ang tunga-tunga na dinhi. So, 3 and a half years. 27, 28, 29, 29, 30, og tunga. Diri po, 34, 33, 32, 31, 30 po og tunga. So, unsa may 30 og tunga og 30 tunga? Year 31 AD. Timing yun sa prophecy, sa history, nga si Ginoong Hesus, gilansang sa cross, aron sa pag-undang sa tanan nga mga ilang mga seremonyas mga itong paghalad-halad kay siya ang tinuod nga halad. So siya ang namatay sa tuig 31 gyud. Sa tunga-tunga gyud sa katapusang simana sa gitagna, sumala sa tagna sa kasaysayan, diha gyud natuman takdo gyud kaayo ang giingon dinha sa balaan nga kasulatan. Now, gikan sa decree nato sis ngadto sa baptism, pag-abot dinhi gitagna nga siya ang prinsipe nga Mesiyas moabot, pero pagtunga-tunga sa simana ang prinsipe nga gipatay og ang sunod pagkahuman pagkatapos sa simana 3 and a half years nagsigig wali ang mga apostoles og gitolerate lang sila sa mga Hudiyo og wa na gyud kagwanta ang mga Hudiyo. Ang una gyud nga martir si Esteban mao gyud ang napahimungtan og didto na si Esteban gibato didong tuig 34 human na si Kristo, didto nagsugod ang pagwali ngadto sa kadaghanan may tungod sa kaluwasan. Iwali na ngadto sa kinatumyang bahin sa yuta ang kaluwasan nga si Ginoong Hesus nagpangamatay aron mahimong bayad sa sala. Og ang kamatayon ni Esteban mooy sinugdanan sa pagwali sa kaluwasan nga nang muabot na dili lang sa mga Hudiyo kay 70 raman ang gitagal sila kundi muabot na nga ni sa iglesia sa Balao ang atong mensahe. Ang katapusan nga mensahe mitungod sa Mesiyas nga nasa Daniel 9 may igsoon mo'y pinaka-importante sa tanan. Una, ang Mesiyas nga mao ang ruler, mao ang prinsipe ning abot natuman. Ikaduha, ang Mesiyas nga pagapatyon sa tunga-tunga sa simada sa AD 31 natuman og natapos ang 70 weeks unsa may sunod natong gipabot. Nahibalo ba mo sa tagna diha ni Ginoong Hesus sa Mateo 24:15? Unsa isulti sa Mateo 24:15? Mauna siya ang katumanan sa tagna nga gingon ni Daniel. Sa Mateo 24:15, basahin niyo. Kaya atong i-explain. Kaya ang katapusan nga pagka-Mesiyas mo'y atong basahon. Unsay warning ni Ginoong Hesus? Tungod ini inipakita ninyo sa gisgutan sa propeta nga si Daniel sa iyang gisgutang malaglagon nga pasipala
nga nagatindog sulod sa dapit nga balaan sabta niini ang magbabasa. Okay? Inigabot daw sa malaglagon nga pasipala nga mutindog na siya sa balaang dapit. Unsa ingon ni Ginoong Hesus? Basta mutindog na ang malaglagon nga pasipala sa balaang dapit. Unsa iyang ingon? Pasabta ang gibasa. Kay matod pa sa giingon sa Daniel, daw sa baha. Pagapatyon ang tanang tao kay matuman na ang giingon sa tagna. No? Tungod sa kabatinggulan sa mga katawhan sa Diyo. Nakano sa nahitabo na? AD 70, 34 bago ni. Di ba? Hangtod pas katapusan dunay gira o pag-abot ana nga mutindog sila sa balang dapit. Buta sabot. Kadtong mga Romano, mubalik sila og sulong human nagipalibot. Katuig gikan nato ni balik sila with bigger force na. Og wa na makapiog ang Jerusalem, nasulod gyud sila. Og nitong adlaw mitindog sila sa balaang syudad. Ingon si Ginoong Hesus tagna naway usa ka bato dinhi nga magtipon-tipon, magunob. Dito sila sa balaan gyud ka syudad. Ang mga pasipala ba kaning mga abomination, kaning mga pagano nga malaglagon, pagtindog gyud dito sa balaang dapit. Unsay gitagna sa Biblia, alaot gayud katong mga tao nga wala mo tuo. Pero ang mga tao nga mituo, pagkakita nila sa mga military nga ang mga army nga milibot na kalagyo na sila. Pero katong wa mo tuo, sila ang nahiagom sa tagna nga daw baha. Matod pa sa Daniel, basa yan daw baha, uban ang baha. Og niadtong adlaw matod pa sa kasaysayan, bata tiguang way pili patay gyud tanan, wa gyud habilin. Ang naluwas ra kadturang mga tao hindi kalagyo. Gipangpatay sa mga Romanhon nga mga army, no? Natuman ang tagna sa sa 70 ka semana nga gitagal alang kaniya. Apan dunay mga katawhan nga nangalagyo dito sa mga kabukiran. Og kita ang salin sa mga katawhan nga nangalagyo dito sa kabukiran. Ato ang mga katawhan nga para sa pagtuo puros mga lagyo. Panahon pod sa giluto sila sa Roman Catholic Church nga lagyo sa kabukiran. Di pod madugay kita pangalagyon. Akong pangutana, katong mga Romano, mga pasipala nga malaglagon, nga nitungtong dito niya ilang giguba ang templo sa Dios, ang Jerusalem. Unsa may mahiaguman nila? Unsa may sulod na? Nagdala ang ikatulong Mesiyas o unsa? Pambasahon ang teksto. Isaiah 33:1. Ang imo Abjas 1:15. Abjas. Okay. Una-una to basa ang Isaiah 33:1. Alawat ikaw nga nagalaglag, ug ikaw wala malaglag. Og nagabuhat ka sa mariputon, ug sila wala maglipot kanimo. Kaya na ikaw makunong, o paglaglag ikaw pagalaglagon, ug sa diha nga matapos na ikaw sa paglipot sila magalipot kanimo. Sunod. Abjas. Kaya ang adlaw ni Jehova duol na, Yes. duol man sa ibabaw sa tanang mga nasod. Ingon sa imong gibuhat, kanimo pagabuhaton kini, ang imong gibuhat magabalik, Kanimo. magabalik sa imong kaugalingong ulo. So, kadtong mga naguba sa Jerusalem, tagna sa Biblia ni Isaiah ug ni Abjas, sila pagabalikan sa Ginoo. Hiyuba di ang nabasa, no? Pagabalikan sa Ginoo. Kinsa nang Ginoo nga mubalik nga una nag-appear siya nga ingon na Mesiyas nga prinsipe. Sulod Mesiyas nga gipatay. Doon na pay laing Mesiyas nga mubalik aron sa pagtuman ng tagnaa, aron sa paggunob sa mga tao nga nagagunob sa iyang balaang templo. Atong basahon ang Tito kapitulo 2 bersikulo 13. Nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong Dakong Dios og manluluwa. Gipanganlan ang umalabot. Nagitagna ni Abjas. Unsa gani? Ni dakong Dios kay Hiyuba siya dito ingon si Abjas. Og manluluwas nga gipanganlan niya kinsa pangalan? Hesu Kristo. Kanang pulo nga Kristo unsa na? Di ba Mesiyas na? Ang Mesiyas
nga miabot nga ingon nga prinsipe, ngunya ilang gipatay, ngunya misaka sa langit ni kayab, mubalik aron sa paghukom sa mga buhi ug dautan. Pero sa iyang pagbalik, dili na siya usa ka Mesiyas nga prinsipe, dili na siya usa ka Mesiyas nga patyon, dili na siya usa ka Mesiyas nga pare, kundi dakong Dios na nga maghuhukom, no? Unya Hesus Kristo. Ang bot pasabot ng Hesus Kristo, Jesus Mesiyas. Di ba? Kaya ang Kristo meaning Mesiyas. Dinihugan. So, ang atong Mesiyas nga gipaabot, sumala sa tagna nga gitagal sa mga katawhan sa una, nga wala nagkinabuhi sa pagkamatarong. Mao ang Mesiyas nga nagpakamatay. Aron kita nga mga katawhan karon nga kapaabot sa ikadawang pagbalik, mamatarong. Sa una, ilang gipaabot ang Mesiyas. Niabot. Unya, namatay aron makabaton sila kinabuhi. Ang Mesiyas karon nga atong gipaabot, kita namatay kauban kaniya, pinagi sa bautismo upang kinabuhi adlaw-adlaw, aron kita makaangkon og kinabuhi wala katapusan sa paraiso nga iyang gihatag kanato o ihatag sa matag usa kanato. Mga igsoon, ang mensahe sa Mesiyas mao ang pagtuo sa usa ka Dios nga dunay plano sa atong kaluwasan, nga mo naghatag kanato og dalan sa pagkamatarong. Ang iyang dalan sa pagkamatarong nagbalor sa iyang kinabuhi. Busa atong hatagan og pagtagad ang iyang kinabuhi nga giula alang sa atong sala, alang sa imong sala, ug alang sa sala sa tibuok kalibutan. Hapit na ang panahon nga iyang irison ang tanan gyud, ang mga kagaw o mga sala, hinluan yang kalibutan, ug inikabot niya siya maong dakong Dios ug manuluwas nga Mesiyas. Ang Dios magpanalangin kanato, mao kini akong buhing pagampo.